Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo Dayatina! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Pangandam kini Maiji. Nga tingalig mo abot ang panahon nga makig-away ta. Makig-away ta sa mga dautan ginamit ang atong mga pana. Unsay paggamit? Simple kayo, pero nagkinahanglan og constant practice. Atina! Tay, Atina! May blocking nga naman. Tay, Atina! Ano ko, mura ka magikuyawan na unsa ka? Tay, Atina! May nakita ko. Pila ka mga lalaki nga. Nagsabay-sabay. Dool dire sa iyong gym. Ay, di ta mo kumpiyansa ha. Basin og ang tao na kining akong gipapriso ug kunya nakapuga. Mao ka na noy blaki. O kung sa'yo itong buhaton? Kinahanglan nga andam ta sa tanang panahon niya. Kung sa'yo itong andamon? Una, pag-ampo. Pagampo? Pag-ampo aron kita panalipdan gikan sa mga taong dautan. Ug basaha ang Salmo 140. Salmo 140. Salmo 140 day Atina? Onoy blaki. Pag-ampo aron kita panalipdan. Luwas sa ako Ginoo gikan sa mga taong dautan. Panalipdi ako gikan sa mga taong bangis. Kanunay lamang silang naglaraw og dautan. Kanunay lamang silang nakig-away. Ha? Okay, day Atina, okay. Di ato kalimtan ang Ginoo sa tanang panahon noy blaki. Pero dili usab mahimo nga dili ka mo tan-aw sa imong kaaway. Ug dili mahimo nga di nimo bakyawon ang imong mga kamot aron panalipdan ang imong kaugalingon. Ug gamita ang imong mga tiil aron ikaw mo dasdas ug musibog. Aron kalikayan nimo ang kamatayon. Ug labaw sa tananoy,
gamita ang utok nga gimugna sa Ginoo para nimo ug ang kasing-kasing nga gihimo sa Ginoo aron ikaw mobati og gugma. Mahibaw nga mo pasensya ug maantigong mo timbang-timbang kung angay ba nimo siyang kasilagan. Yamatra! Wa ko anang mga pulungan day atina. Labaw sa tanan ni Blackie. Ha? Dili lamang pulong, kundili sa liho kitaon. Day atina. O ginahanglan, ikaw, mo-focus ka sa imong pagkat-on sa martial arts. Kay magamit mo kini ni Blackie. Timan ini gisulti ko ha. Busa kinahanglan magkat-on ka. Wa ka lang masayo day atina. Nga samtang ikaw, nagatudlo sa mga kababainan. Tu ako sa likod nga bahin. Nagasunod sa imong mga pahimangno. Mao ba ni Blackie? Oh, day atina. Ako mo na. Gusto kong makita ang imong abilidad ni Blackie. Muabot ng hikayo na. Magawas ta. Aro atong panid-an ng palibot. Ug atong masuta, kinsa nang nagsigig sabay-sabay dinis atong gym. Oh, day atina. Day atina. Na si Maiji. Nagpasalipod. Murag, yun na, tanaw na ko kadik. Magduna siya batayan. Kinsa ka ni Blackie sa? Pasino kang iya nang gipanidan. Ang pipila ka tao nga nagsigi og sabay-sabay. Ako naman siyang gisultihan. Okay. Doolon ta siya. Mao ba? Asa siyang dapita? Ako nabantayan. Katulo na siya magbalik-balik. Ug to dito sa may tindahan ay, des iskina, naglingkod, na nabako. Ug niya magtanaw din sa aton gym. Kung mao ka na. Nagpantay tingali na. Kung kinsay, mugawas din sa atong gym. Malagmit ni Blackie. Muraglain gid og tumong tingali ng tawhanan, uy. Ug doon na po ko'y laing na matikdan. Unsa man, G? Duha ka taon na ang akong nakita. Ang usa, tuapod sa pikas nga bahin sa iskina. Mao ba? Daotang gitingalig tuyo ng mga tawhana, day atina. Di ta manghilabot. Pero panahon na kini nga makita na kung imong abilidad noy Blackie. Unsa day atina? Panahon na kini nga imong ipakita nako ang imong nahibaw-an sa akong gitudlo nga self-defense. Day atina. Unsa may akong buhaton? Ikaw mo ay himuon akong silbing paon aning mga tawhana noy. Unsa? Paon? Ipalagdas na ka. Ikay magpakita nila. Imo silang duolon ug mo diskarte ka ha. Paningkamutan nimo nga imo silang mailhan ug makuhaan nimo og picture pinaagi sa imong cellphone. Unsa? Makahimo ka ba, Noy Blackie? Ha? Noy Blackie? Noy, huwag ka magkatingog diha. Makahimo ba kuno ka? Oo. Sugot ko. Siguro ka. O lagi day. Siguro ko. Karon na yun. Duulon ko ng mga tawhana. Tagsa-tagsaon ko na sila dool. Okay, Noy. Maayo. Pero magbantay ka ha. Tungod ka ng mga tawhana. Gamay ni mong ligas, ana. Ihawon ka. Dadayati na. Ay, ubog ko kadlo ka, oy. Tinuod, bitaw na, Noy. Magbantay ka. Ay, kabala ka. Ako ang bala. Sige. Karon na yun. Gusto na ko makita ang imong abilidad, Noy. Dayati na. Pakit-unta mo. Unsa si Blackie. Sige na, Noy Blackie.
Pero pag amping yun day ha, duula ang tao nga bangason ug nagjakit. O lagi, day Maji. Taon ko ray. Karon dayon. Adto na nako. Adto na ko ng usa ka tao. Amping permi na Blackie. Oh, day Athena. Sa armas mo diha. Kining akong mga kamot. Ang akong armas. Lakaw na. Nagkaduol na ko sa tao. Nga giingon ni Maiji. Baya, nag-side view ba ang kanahan? Ug, nag-inom-inom og beer. Nabako pang sigarilyo. Naglingkod siya. Ana sa gumulingkod spikas lamisa. Diin kagikan, Federico. Dito kang Master Jolo. Nagunsa ka. Akong gimaster ang akong self-defense. May nakamahuan ka di ay sa self-defense? Oh, come on, Daddy. You don't know me. Mao ba? Ikaw, Daddy. Nakita nako nga doon ay duha ka tao nga bag-o lang migawas dinhi sa imong cottage. Aning imong hanipaat. Then, naa ang tanang klase sa ilimnon o tanang klase sa imong mga pulutan. May gisugo ako kanila, Federico. Unsay imong gisugo, Daddy? Akong gisugo. Kung si kinsa kining naglihok karon nga mga tulisan dinhi sa palibot. Oh, Daddy. Ilhon ko kining mga kanahan. Ayaw na lang paghilabot pa, Daddy. Ila ka na paginabuhi, Dad. Imo ba kining mga batos, Federico? Oh, unsa? Tugan sa tinuod. Kay basin og magkaunay ang atong mga tao. Oh, Daddy. Apit na mahurot na ko. Ang usa ka butilyang beer. Wa siya makabantay. Nga akong nang nakuhaan siya og hulagway. Pinagi sa akong silpon. Bungoton. Pero, bonge. Ayay. Ditanaw na ko. Ditotok. Uy, hala. Ang iyang kamot. May aksong tudlo na ko. O gibutang niya ang iyang kamot dapit sa liog. Og disinyas nga, iyang giputol ang iyang liog. Busa, sa ato pa, iyang kumpatyon. Miyarok sa botilya. Ugaw niya, gibutang ang botilya sa misa. Og nilingin ako, ni barog. Og burag, iyang, huna, iyang gipakuto ang iyang mga tudlo. At kabuha nga. Yamat na. Ito na. Milakang na. Padong din rin ako. Wala. Pangandam laki. Patay na na eh. Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot.
Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang katong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.